welcome back to my channel. So, now magluto ako pinaypay. Wala na ako na videoan ganina kung paano siya ang saging haluan o kanang harina. Harina ni siya, ang gibutangan ako asukal, asin gamay, pagkahuman, gibutangan og food coloring kay para siya mag-yellow siya, para di siya luspad. So karon ginaprito na siya. Wala na ko siya na videoan ganina. Hindi na lang ko sa prito. Pinaypay ni siya guys. Saging na pinaypay. Panita ng saging. Pag roman, slice siya. Puma siya pinaypay. Tapos, umol siya diri sa harina. Na i-mix. Na basa-basa siya ng harina. I-mix siya diri. Tapos, itong saging na pumang paypay. Tuslo. Tuslo siya. Karon guys, pinaprito na namo siya guys. Among lutuan kani. Gas stove siya. Ayan, tubilani. Gas. Gas ang tubilani. Bumba-bumba kami siya guys kay para pressure siya para maana yung hangin sa. Ayan. Prito. Bali na to. Pasok palit ko. Pasok gamay oh. Bago din. Wow, pinaypay. Pinaypay. Snack na siya guys. Ang gasturan ni at natin saging guys is 14 pesos. Then ang harina mga 30 pesos. Kung baligyan mo siya o 5. Pag ginansya siya 30. Kani kay snack ba man kay. Nakita big ka ng mas kuan ba. Ubus na budget may pa-snack na mo sa mga panday ka na hindi ganit siya mabot ng 100 pesos. So, 60 pesos ka snack na ang 8 katao. 8 katao na ang makakuha na ni. Kakaon. Yan. Kapit na ni siya maluto guys. Kamay na rin kulang. Asa na itong yung butanganan? Ready mo stop. Oh, sige. Nahinayon na nato siya kuan kay luto na ni siya. Yan. So ato siyang ibali-bali kay para mabutangan siya og white sugar. Butangan siya og sugar. Isa na pod. Isa na ibali. Guys, pinaypay na ni siya. So, ready na ni siya kaunang guys.